Hello guys, maadtong adlaw natang tanan. Sa karang adlaw guys, sama na kong panilhig panghinlo dari sala ja. Unja na ko magmap kay adto pa man ko gawas maghinlo kus buwak. So nagda kog sundang. Ngita tag patay bitaw joke. Bitaw guys, alay bitaw kus gawas guys kay katunin kog mag sana paadyon ko sa mga buwak. So this is it. Kay wa na may uwan. Aritas gawas. Magtanom ko sa ibang buwak. Madura man ako'y handumanan dari nga buwak nga gitanom. So, arita guys. Mag-arrange ko sa mga buwak. Nanag-um na po. Mauwa na po ni. Nana po nanubo. Wala po buwak. Buwak. Bugas na. Ipagtubuan na po po bugas. So, arita guys. Katag isa kalingkuranan for ato ang i-video. Anak ta guys, atong paano ning buwak. Ay ning ako. Aray. At po yung mga kaan nila. Kaya sa kay sagbot man ito. Hindi ko buwak guys. Sabod man sa ang mamamili. O diba, nalami na gisang kuan. Yari gisang baluasan. Manisod at mintam na buwak niya. Sayang man yung mga kaang away sud.
ang tampra kay mo gani ang kalisangan. Naraba na sagaran sa mga buwak. Tago. Ikot na ang gani. Ayun sa guys, ano silang kuanan kanang Russian para maputi. Hindi ara na inig mama na nag-alis na kuan nila. Sagot na mga uban. Di ara. Hindi ka na natin ng ilaw pero manilo. Dami na itagog mga lamok. Bulong na sila lamok. Kibaw man ka. Pamaak man ko. Itagog lamok. Nice na ni tanawan ni maman guys. Wow. So nara guys, maura ni akong na-arrange ang gipares-pareha sila. Siya ag sa ilaw manghinluan kay dagan ka sa sagbot na yung gitag lamok. Mara siya guys. Duha pa ka buok kag aho ang natanom kay hapang giuna og hinlo. Hindi na ko magtanom og dugang og humana kay gangkuang ana atus mamamiri ang brasan. Na nalamdag-lamdag dit pag maridyo. Magbras ako sa kuan guys. Natuto kay buling kadyo.
Nahuman na guys. Hinlo na si Ja. Hinlo na si Mama Mary. Nahawan-hawanan na po si Ja. Usod na ko guys kay init na. Nagkasamad-samad kasi mga kamot. Pero hala na raman kay at least nahinluan si Mama Mary. Kay luoy pod kaadyo to naghampuong agbuwak Ja. Lapok agsud. So mara na guys.